Itong latest weather update sa adlaw Miyerkules, October 6, 2021. Ang atong gimonitor na si Tropical Depression Lani hingpit nang nakagawa sa atong Philippine Area of Responsibility ganiyang alas 5 sa buntag. Ug base sa atong latest na data ganiyang alas 10 sa buntag nahimutang na kini sa gilayon na 770 kilometers kasadpang bahin sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Ug sa laing bahin natay na monitor na usa ka low pressure area nahimutang na kini sa gilayon na 1,525 kilometers silangang bahin sa Visayas. Ug base sa tong forecast analysis sa nahisgutang daotang panahon, posible kini mosulod sa tong Philippine Area of Responsibility karong gabi ug posible kini mo-develop into tropical depression. Ug para sa tong weather condition karong adlaw, ang tibok Visayas makasinati og generally fair weather condition. Aduna gyapon kahigayunan aning isolated mga pag-uwan o pagpanugdog og kilat tungod kini sa mga localized thunderstorms. Ug para sa dugang na detalye, bisita atong mga social media accounts. Ug mao na atong latest weather update gikan diri sa Botan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST kini sa Enzo Puerto.